Hindot din ning lugar nila ni Imang diribing no? Ito no, hindot ko ayo. Tanawa good. Hindot kay lugar day, makarelax yun ta day, kay dako kay gawan day. Kung ari ka mapuyo day, murag sa kadusina yung anak nimo. Mausad. Kay Mingaw mingaw biya ni. kaayo niya unsay trabahoon. Murag yun. Ready na ba sa gatuhong kuhong ron ay nga. Kayar ba jud anak niya bing niya kay baw baya ka bing nga. Si ma'am kanang atong kolektor. Sayo kay mo adto alas 9 kinahanglan na ana jud. Ang gani. Dugay ka na Unsa na rong oras alas 7 na niya. Mangita patag ibayad. Adun imong oy sige kag tabi dia ka bang dugay ya baka itubugan. Mao ganit na dili na. Mang! Ala, oy, Ginoo ko kadugay nimo diha nga atong loan ni Mang. Manguha na ba ta? Bayad na sa tong loan. Ano man ay nga jet? Maan. Sakba di among oy. Uy, Mang nindot kay inyong lugar diri Mang ay magtukod pa lang ka diri og resort Mang kay among sapa o atubangan kasi mong balay. Gani. Sus, hindi mamuyag diri. Kay si tutoy kay bawo ba kay ka mga ka uy. Mang ang atong sus. Una-una abi Mang alas 9 atong bayranan karon Mao Mang. gani. Naana dito. Ayaw lagi ka Tahan bala mo. ka lagi kay tabangan lagi ta na og bayad imong loan. Uy. Oh, gani, tabangan gani na nato Mangita ra gitag bagi. Mamatay andi uy. Ay, dili lagi ka Mamatay kay. baka Mapatay ra na uy. Mom. Kulawi. Sama ka. Uy, sa kulawi kay renew siya. Ah, mao di ay nga mapahormon. Mingo ba siya nga apilan naman tayo niya guwam karon rin niya din eros kulawi? Ah. Dako ka di green list din buing. Uy, Mang. Mamatay dili lagi ka dili may manghulam nimo. Di lagi ka mamatay imang kay ngano imang patay-patay kay imang. kay mahadlok ka Ang ni- imong yung bala bayranan. hayahay Ngano kayo. bitang isunsud ka ng loan di tanawa. Mabulima nung ka. Agay. Animals ng imaha. Kini ding mga barkadahan niya. Galgal anang siglon-lon. Bantog rang inag sildo nako. Kuhaon kita ng sildo nako kay daghan kay bayranan. Na naabot ng duha. Nice ka. Pati kang kuwag ba proud pa kay nga may naigi pang loan ang tulo. Yung bayad na sa di ay. Uning ari gadako ang baba. Oh. Ha. May gani kay wa ko yung lakaw ng adlaw. Timing sa kayo. Na di purpose ba? May purpose or purpose. Tinlog ka na mga. Uy, Mang, paminaw gud nako, Mang. Sus hadlok sa ima nga. Hadlok sa ima nga kanang kuan. Hadlok sa ima nga tayo. Grabe jud kay siya, oy. Hadlok sa ima nga. Ayaw lagi ka balaka kay adto ta dito sa nagpatanto dito karon kay 10% ra kuno ba? Adto ta mo kita may mamatay. Ano mamatay? Hoy, dili lagi ay kabalakan ng mga silingan mo. Uy, paisa na mo silingan. Kayog madawat kay Oo, ba gani. kasa ko. Uy, dako ba yung kagagon ni mo hang? Uy, dako ba siyang savings? Dako siyang savings. Ay dako gani kay savings. Marinyo na sad ka. Alamang. Hala. Oy, Ay, ang iyang loan niya sa Kulawe og sa Ranawe og sa Asap. Oh, napatoy ko lawi. Oh, di dako mo kay savings. Na. Porti kay dako. Tago-tago na ni ma. Hatulog pa siya nga. Pangayuan. Imang pahol mabitag 5,000 mang ha kay kahibaw biya ka mang isang linggo. Bayad na sad na to, Isang ma'am. linggong pag-ibig bayan natong utang. Ay dili mi. Uy, bitag sa Badog Domingo. Kana imang oy pag-ilis na didto kay manghuwa ba taon ta nagpatanto dito sa kuan. Kana mang oy iba. Hoy, Awag ina, magpatay na ko. kamo resig panggalgal na pud anang. Nang sa pa din sa inyo no. Dami kay hikog na sa painig. Mutaog. Bayad. Bantog lang nabuktot na kog tinrabaho way mabilin ko sweldo. Amo ding panggalgal aning loan aning ima pod. Kini po si ima murag kuyog baboy kayo. Labang nas purlon. Ila na kalo na yang bayranan ako may nabuktot og trabaho. Kamo day hog. Sus kini yung mga lawasa ang mga manglunay kayo. Nga dagko lang lawas. Ay tatanaling ay. Unsa kadako ang lawas, unsa kadako ang pangutang. Ah, grabe sa gaay gipatay naman minimo. Giinan ta mong saba, bawa. Kalungog no. Uli mo dito. Ba. Ay, dili uy Kaway ima, ikay bayad ana dili kong bayad ana imong kuan. Ay ngano dai nagrenew ni Emma nga Kapon. kamo masatanan makakaon. Kakaon lagi. Yang
Kung ang kalami na sad nagbayad na sad ko. Ikaw si panggalgal ha. Ay si panggalgal ha. Ting Ako rin ang galgal nga imong mga asawa. ikaw di number 1 kay manggalgal ko. Daghan kay loan kanang naw nga oh. Daghan kay loan. Akong loan tulora ka imang 5. Oy, ayo paghihana kay si Imang Raba maghimo ra bag beach resort. Oh. Oh, Di ka ganana na nagsugod na resort. mo diri ko ano na ang Resort sa beach iyang mata. resort. ayo jud na pa ko na Imang tanatanaling. Tanaling Tanaling. nang Kanya naman kay takuon ko nang bakba ninyo. pahibaw na lang din nimo si imong bana mang pahibaw na lang na mga kanang mang Nakahibaw naman na kay dako mga magbabang duha nagduong dire. Mga bayranan. Imbis wa Oh, nakibaw. kamoy pangita dito pambayad anak kamong tulo. Pangita mo rin ba asa mo? Langkad mo diha og kamoy pangita pambayad na inyong loan. Bahala mo sige lang god kay Mourinho na bitas imang karon Mourinho biya ka na. Sar, Bayad anak. Sweldo ugma. Sweldo ugma din sa kawa mo sa kanisulti Ay, nagwa pag babayan na. Ay, mang mga amay. Nga naman sige sige. Sige, si sorry sa loyo day. Gay. Ana si sorry mali hatak ko ng baba nimo. Ngalan Ito man ko taling. Ani po siya. Hilayo pa kayo. na si imang ay. Ay, mo offset na lang ko ana sa mukha ninyo ay. Uksip biya imang. Uksip biya imang. Uksip biya imang. Ah, Liog ba hugaw kayo nga naman na. Ay, pagdayon na kay kwintas na. mo offset ko ay Ay, bahala. pag-oksik mo. Ano mo sing? Ayaw pag-oksip mo. Aba na ay, kinsay babayan? Ay, mag-oksip kayo mga. Oksip? Sibil. Ah, bahala mo mo offset. Okay ko ay, bahala ay. Hala naming mabaw kitag bayad ani bing. Oh, kigapila-pila na mo si Imang. Bahala ka na ha. Ngan bitaw nga. Bayri na ha. Paminaw gud kay. Pero bay kumikir ni imang. Nya mo oksip ang buking. Ano ba na nato? Mauga ni ayo gito. Ayaw dyan pag-oksip. Wala unugan to na to aron dito mo oksip ang buing to. Na. Ito na kasi laro ba si Bana ugma? Di na gay muhatag iyang bana gani mang. Ama, oksip lig siya. Ay, paminaw sa oy. Ato ang ito si imang kay. Patay mo kita buang nga ma. Print ka mong ipon ba? Kagatawa na oksip.